kanihan na mga dumpar. Gani. Dali ma'am. Bilin ako kay Dali, dali. Ay, dali. Sige si mama. Dali. Alala yan, mama. Dali. Sige, parang napantan. Parang panigitulak na ba na. Ilang. Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilat of Bigo City. Double. Hello po, may God bless po. Noon dyan yung pagkakuha na Tumpahan check bani sir. nakakita. Naagot. Kamera og putok. Pero unsa asa man siya naigo? Unsa man pagkaklas nigo? Natakilid mo gud siya pagpunit nako. Kaya ana na ba hapa na pangos gani ang utang. Oo. Ano ko yung dugo gamay iyang baba napakan siguro to niya iyang. Kanamurag na anak-anak lang napagkuhan. Sakit to ka iyang diri sakit itindog di siya katindog daw. Asa man ang sakit si mo haron dire? Kani dire. Oh, naghilak na si Lolo. Tatay. May kawalan yun ato tayo tatay. Na si tatay. Tawagi si tatay Eric dali ah. Nya di man makontak ang komando daw. Hindi makontak. Bot sa ko ba kang cellphone sir unsa ba? Sa wala gyud palitin yung pagkuhan sila. Daga mi tamay di lagi mo makontak. Amuanhin na lang taon. Hindi ko yung kumangod tara na lang balag magpaabot ko dito kay at least makuan dayon. Dire ang sakit. Unsa gyud tumbag? Tumbag. Tumbag jud kay Pero wala nyo ko ang saging pagkuha. Ikuha na mo kay di man siya makuha. At ugan man jud Amo siya. ba? Unsa kada ko mga anak? Dako jud sir. Ano? Nagituba man sa iyang kuan igagaw kay kanang nagikuha nagbunga. Hidagan man siya dito padong man po dito. Na timing pong dito po. dito pa dulo. Padungol po di. Dito pa po siya gadagandagan sa Hasta doon. Di pag padulong dito ang bani, dito po siya padulong. dagan ang mura lagi mura pog motor ang no asa tong iro. Nanon diha mapog kamo agi sa motor murag anan. Oh, yung anak siya sir. Pastilan na so dire ang sakit. Wala nilang sakit. Asa pa? Asa pa may lain sakit? Gawas dire. Dire radyo dire okay ra. Dire wala ra sa. So repeat. Yung init sir. Sige, sige. Sige. Sige, nainay tagkulob, hinay tagkulob. Sus. Kontraban niyo kanyo dapat gani. Pangyuran niya ba? Happy na ka na absan dong. Absan man gani siguro ka dong. Sige lang, ikulob, hinay lang ha. Kulob na. Hinay na takalabban. Na. Sakit jud na. Ako man di ang kuwan. Magayon yung gidala ni Dayong. Wala nang matayin sir. Uy, kay. Pwede ka na bangay naman sir. Kaya utong man siya. Muna kuyaw, sa kasakit na good. Sa kasakit yun to. Kini-ganing dagko gani nga. Utong, yan ang dagko nga. Uy, ginawa. May tagamay saging nga. Nanghungol ko nilaban. Pagkaigo na patumba po. Oh. Sa Na. Asa dapit nga side ang sakit. Kani dire. Sige, kulob isa kay para mauna tong likod kay. Ato pa nahikapon ron. Sige lang. Unsa man sakit pang uten? Dire. Sige. Anao na lang. Ay, hinay lang. Oh, hinay lang na. Ang sakit po yung bugan. May connector gid siya ba? Sige. Pero mo na ron eh. Wala na nilutong tatairit. Grabe ka. Aswat akong kuan. Uy! Akong nervyos. Uy, ganun. Grabe na. Bisan tagdag ko ang maigong saging. Hasta po itong bahago. Mangyawa eh. Grabe na. Titing tinabangay lagi na mo na. Kaya nagbuman siya ni. Utong jud siya ba? Pati jud yung sakita ba kay. Utong man jud siya. Iyabuan yung tubig tong saging. Iyabuan Yabuan yun. Yabuan siya ang tita. Sawa niya. Hindi man yung muling padrin na daw. Muling mo god mo sa cellphone god to dam. Abot na po kay karong adlaw. Oh, tingala ko may wag man gud matingog pandamat. Oh, siguro to. Nangyari sa utang nito sa Lord. Martes man ron. Sige ito yung pangalan, ma'am. Inugatas daw. Prince Lore. Prince Lord. Oh, Prince Lore Nita. 105. Yes, ma'am. Unattended din siya. Oh, mundo na. Unsa pagtan-aw nimo sa cellphone ma? Mamunili nimo.
Nya. Ay, katong yung picture pag birthday. Tres, 4 siya namatay gahapon. Attended to them. Ay pa kung giok sa. Di ba yung pagkabugunit sa cellphone ko murata? Na, susunod po na ko, please na. Oh, nung sa uhapit na bitaw kantin na. Hmm? Tuber. Kantin na hapit na. Tid na na po. Pulo, oy. Ako sige tayo doon sa antin na. 2 years na si antin no? Ha? 2 years na si antin. Mong lagi nga. Balikan nila ilang baka niyo. Ito na lang din. Tawan mo na yung lugar niya. Lalo, ikot na sa cellphone niya, ibalikan na na-discuss nila. Eh, ang dagan siya, natulak to, padulong sa niya. Di timing yun sa gigo. Tulak. Uy, anak siya. Dire ang yang, dire manta. Didagan siya. Dito gitulak padung siya. Di timing bang nakuha. Gigo gid siya. May nagkuha na ni. Yung angan dito Abay, siya. Sige kuan ba? Pero wala ko din siya nga murag dula lang. Tugas, anak na, isang taon, uy, may Kung pa-street yang dagan, di siya mapsan. Patakilid man siya. Baligyan mo na. Sumapsan siya sa kalayo. Kailang dagan nga, pada pa-street bitaw. O, di siya sa mapsan. Okay, ang dalan man po na mo, sir, paana man po. Subay sa dalan. Pero ang halin, siya magunit. Si Kukoy ang magunit. Eh, karon, tingnan si Kuan. Dundo. Ano man, doon nga, si Kukoy may magunit, anang imong halin sa imong baka nga. Wa man na sa makago. Waan ka na lang power nga amahan. Ama siya. Pagkaon mo na na. Ano mo kukurta kay interview ni Badik-dik ani partner daw. Ito sa kwarta. Baka wala naman po ini anak. Mado pa kung anaon. Ay, baligyan na. Baligyan na lang. Baligyan daw. Pila baligya. Cinta. Cinta ang bata. Hurot ng kwarta, pila sa pagkahurot. Unsa na malay baligya mo ko. Sige daw, ikaw paring daw. Dahil siya, si kanina nakilala ng Dundo. Ano kayo? Si Kuko may mugaw ni sa imong halin sa imong baka. Saan naman ka imong pagkaamahan? Hindi ka lang yung paan ka ng power. Si Kuko na lang imong pa, pagunito sa imong halin sa imong baka. May pag sumanang lunin na imong pagunito, nakaawag ka, mugunit sa kong kwarta. Anak pa ino, mugunit kung dili akong kwarta, mawala pala, tulubago na ako. Ano ko? Ring na daw. Kuan lagi mang magid mo ko. Kuhan anak. Hapit na ako makapalit ako ni Agit. Saan lang yung cellphone? Ano ba ito? 399 daw. Oh, na may 300 nga pang kuan lang jud ba? Pag ano lang, pag-text. Pang Pag-text, Oh, call. Ano lang. Hobi ano nabi mga nagportahan no. Lagi gagmay kayo. Kisa mukas touchscreen. Kuan, magudi ka ng sabal. Sabal? Tayo, di masuksok ni mo. Kapila na ko tingnan ko. Nahapon na malamig man. Di man Pero nanay may makita. booking ron. Ah, Ay mabutay hanto dunya. Pero kanang manawag mo nga. Mo siguro mo ba ni Agil ng messenger? Nag-messenger. oh, pwede man mag-contact, sir. Bakat, painom. Nanak na po. Ulam na po kwarta na po. Paano mo ko kwarta yun? Uy, ako no. Unya, magulam sa kwarta nimo, ibaligya lang gyapon yung baka. Sabado pa mo kaon. Baka. Na, Asa tong baka katong gibayaran og kuan? iya. Ulang ko dali. Dito niya po sa kuwan. Ya. Ang imong bakat mo na. Ah, pingon. Sige, pingon na. Yun. Imong bakat mo na. Giato naman to. Imong bakat. Na. Ako pero di ko magbuot. Hindi ko nag-hikap. Hindi man daw ito ibaligyan niya. Hindi ko simpo. Baligya man na, alam mo na pong halin. Kuya. Nanak ko, di mo ito nga. Nagabang ana ba? Huwag kumahalin. Nagabang ana. Si Eric nag-abang. Saan na daan? Nagkayo pa mo. Makasweldo lang ko sa YouTube, papalit yung Jollibee.
Wala dyan yung palit. Ha, gagkapalit ng Jollibee. Palit kay kang Jollibee ron. Palit ka Jollibee. Naaman ko. Nagsigan mo isa na sa Jollibee. Matulami kang chow. Bati kay Shawking, oy. Nag-ayaw na kong harina ba? Kaya yan pagkaluto, no? Mura raw ka ng Magkani dong Filipinong. Ah, Ay mura. siya ganyan. Ilanganin Di para sa siya Jollibee. half cook. O Jollibee McDo. Tumakbo Yan na. Jollibee kay lasa kayo. Wanjot ka ng Hi, Jollibee! Matatag park room, madaghan ang mga pagkaon. Mabitang bugat yung bag, no? Puno ka mong bag. Hello. Umi, Barato raman dito. Sa park. anti-estet pa. Nami, nakita dito nga, nagturito po na ako nga, ginakaon siya, katulad ng shawarma, mga nana, nami mo ko na siya, nabaluto nila mga kuha, yan nila, mas Labutang kanang lamas. dahon-dahon, Kita ko sa live ni Lisa Kagas ganyan ba? Ah, Lolo, ano yung shawarma rin? Oh, nasa park. edit-edit pa, edit-edit lang. dayan Ano, kayo. nagsugod na rin. Na ron, display na ron. Squatro, Tapos masugod. katro naman daw. Kaya ka naman hinilot niya alas 6. Alas 7 pa tumaabot kay Turil Biya tugikan. Ayo kayo. Ikan na sila alas 6. Alas 8 kita magkaadtuan nituan. Park. Park. Ina na ni si mama gutom na taon. Ay, oy. Kalaag ani. Adto dito matanaw ani ugma. Ato kung tanaw. Hatan mo sa Ang imong isda nga gihatag na kung inting, gihatag na kung ilyo ko kung baya nun sige. Nga naman. Puul daw na sige kag dala. Buang ba kanang di ako ra mo di sa magkaon. Nagapon gihatag na pugog 2 ka kilong karne kay nako tagay ko karne dong. Nigihat na pugog 2 ka kilong karne wa pa to mapain. Kasi gani ina amang gali karne di ako dala ni tuan. Bisita kita si kono. Dala Morbian na din, nana sa Morbian. Nana, Kanina ram na sa diha. Kita mo ko na ganyan. kita na Morbian. Ato mo. Ato suroya dito. Kita na Morbian. Ang akong gi kuan ako si ilyo ko. Kita mo ko na ganyan. Nambot ka kay na kay sige ram na. Una. Bumba sa bubog niya. Dugay na yan ba? Dugay na siya. Lakom ring isa. Awa na lang po. Sige, pero wala sila isugan. Kaunaw na. Tay, oy. Pag sige na kong pangalan. Inako, ang akong grasya ba, sige na lagato na lang sa lain, makuha. Ako ramang good isa. Share your blessing. Nya kanang naay mamisita nang musuting way sudan. Mura po ko makonsensya ka na mo ko sudan. Kadalanin mo. Nya usahay makaanan po. Pag sige na kung bata ko ako mo wala mo gihatag na ko. Nya na ko. Pare ato diya sa Tagal gabi. kag kidnaso nila bonbon. Haw na oy. Ulo ding butang sarit. Nagbuka na patay na. Patay na to no. Patay naman na ba sa mga Amo blade ka na? naman isa na matay ni buka. Buho man ni. Buka na ba? Amay buka. Ingon si Ilay. Pai. Siguro adyo nga si Lula malipay anang imong dala, imong regalo. Sus paghatag ko mo naman ni Bon, ingon sa di mo ko na paulay na ko di ay. Di ko na ko kasayang daw Bon. Ingon ko. Dili kung kaon kanan niya maigig simot. Ada. Sure. Utong ka lang. Oy, kato din nga ganihan na isa baho. Anak ko. Diba ni? Maglain-lain ang lasa mo. Unsa kay tawag gani anang Dito. tuway. Ay, tuway. Anak ko bang bro? Kabibi. Nagdikon ba yung Lami Sa man. sapa man nigikan bunbun nagdala man ka ani. Sapa man ni sa taka man ka man sa dagat man na. Oh, sa lapok-lapok mo ko na siya. Tuway gani. Lapok-lapok. Anong baho siya? Yugasan gano tubig Ikan abot sa daan. Dunmar, nya abot diri gibiyahe. Nya sa kurasa siya na uli gabi gahapon. Baho na dyan. Siga ko dahil financial magano. Uy, Uli naon pa si dito Kuan. sa Tanaw, sa Nagana kurasa sila na nagana abot dito. kilibrihonon. Ang gibrehon man siga pinansin. Si Bunbun Reza. Naraman sila bunbun te. Okay. Pila naman ng naon. 5. Dato na to sila bunbun te kan ani tumitaw na nagbulat. Ano gisa ko ba niya? Alang ang iyang asawa. Pag abot sa mall. Te.
bless ko te. Nalagi ka yan. Napalo nagaan na cellphone. Oo. Pre na ikaw dre pre. Abot na tanan no. Dali ra kayo. Text ra na. Sara ka chat or text. Asa sa pre? Ha? Taga na. Dili sa kanto kuan. Ani alam mi diri. Puro nakamotor tergana. Nagalan na 200 mo 700. Ano gino pa Ikaw kaunon. fixing mo ato. Abot naman. Tawad. Tayo pag pang-abugo na mo. Kanila atong balunong. Isa ra man ta kung gimbitar. Lusin man mo kang buhok. Painit mo na. Tas nila di sponsor ko ikot kayo kung buwan kung abtan mo. Gamay ra magud ang gasto. 1 truck. Pila ra man gud di man gud siya. Sunod naman po na tuig ang. Puro nakabantay ko na ro wag mo sige. Asa man to? Kaya pa-picture siya. Picture ko diri ni kay may nalang sa sensa ko ano. Hindi nga naga sa tester. Picture na to tikin ang gwapo gyud kay na gamito na to picture. Hey, subja. Eh, sige kung kuan na mangukuan man gyud tatanan. San kasi ta po ingon na matay kita Oo, si ante, wala mo kay si ante sa problema ng mamatay. Sa picture ko daan. O dara o gamiton ko niti. Di na ko na-delete. Kung itong likato itong batak-batak pa ko nga. Kuan. Diyan ako ginon butang na ko og kuan. Palami ni ana. Print. Tuyo. Pangat man ako. Narang-arang ang tato kay Tuyo pa magwa pa pa ko. tuyo. magkuan ang tugod kana mahalak Tuyo ko yun to sa kay iyang dili aksan man siya dito ba? katulog. Tulod, gitulod siya sir. Kana sa kuan ba? Gitulod siya. Di ang saging. Ang saging may gitulod. Aw kana magpakape Ang saging may gitulod. Tulog. Paraan. Kanina na mo. Babae ang may tulak. Babae. Natunggo mo na na. Babae nga kuan. Lita po ng banana. Babae ang tulong. Gulang naman ako mo. Ang sarang kuan mo siya. Katul kani de si Di na mama. makita. Kini de si mama nang si magpanglampas sa ihang manggahan. Yan na may bagong di ihang gi ana. Gihapak ihang dire sa duwende pagilot dire isong kayo. Sakit kay na mo. Sakit sa na yung pahilot ang dire sa likod. Murag ako. Pagilot dire na ayo. Di man ko iso pero kato grabe ba. Ang sige Na nuna lagi kong irit yata kay pabalik-balik na paminaw na ako gilubag ba. Oh. Hikap Gilutan ng niya paminaw na ako gilubag na kay naglubaga irik ba ana jud ko paminaw jud ako sulak mo na ko lagi ko na ma. Sabi kayo. Ako lang yung Wala try lagi kung kong anay react nga ang kanang gamay. pagkagabi nga Kaya maistoryahan yun ta nako. eh. Makaistorya mo ka na nila. Sige, Maistorya pa na nila. Kisa pangalan mo? sige ko glihok. Naalam di man. Glihok na ko. Ikuan naman siya. Ko. Hapak, wala siya. Ato ko muna Sorry, nang ako na nila. Kita lang yung kukoy. Sa makagamay, dako. Napin kay Mm. di ko kabangon no. Ya. Dako, Unsa dakong may tao. gibuhat ang akong pikas tiil. Asa mo ka na kuya? Yung tiilan ako makalihok man. Yuta, kahoy, kahoy. Kumita ko sa kong ayabi giulog na ko sa bintana para makasulod sa kukoy. Di mo ko katindog. Ikaw na po ni Dili. Gamay, oh. Kung sakit tayo. Pero kana iya, sir, wala ka na Uyo kaya sa akuan. Kanang nampun may mga kawal-kawal sa mga. Ang kuhan niya, nai, Ato ako ni first time siguro na ako patambal tong itong nagpahilot ko pag isulod yun ako giinatay ko niya nga. Hindi na malukan na mag pwede mo palihok mo na ato nay. Panhuli na lang ko ng imo ang gunahon. nai sa kakaraang ng kahoy. Nako gipanhulan bitaw na ako na day. Nako gipanhulan Mangaw bitaw na lang ako ako. pero Dako kuan ba naman ko nabilin nga murag sabog sa akong pananaw ba ni akong Gawa sa mangga, wala ba? Ilampas na kong tiwas. Kuha nila yung tagas. Taas mo Kawayan. siya. Siguro tong gidiyaan Hindi, niya. kawayan. Unya Kawayan lampas yun. niya pikan daw iyang mata. Wala Yung ganyan. Anak. Wala na kahoy Yawa bay na no? siya magsulti na ko, di naman siya Wala na kahoy dito sa to bay no? Dako. Kuan, kalihok. Wala na sir. Ang ganyan, ang lampas. Sa Na, dingan. nasa sa kuhan kahoy dako. Naman sa kahoy nga dako. Ika di napod may kuan dito lumboy. Lumbo. Hindi mo na sa makita. Good. Yun siya sa pito kaya piyang Karon sa man, dami nagtanaw ang ko dito sa nakong baliti ba, layo ko nagtanaw, ang sa kubang pananaw. Kuang, Napoy anong kuan kuwan, gatong hayag putahan gatong ilang bulan sir. kuwan, ilang Naging gamot.
Aging naging adlor mo siguro Puntahan kung yun. kay bulan ba. Murag, nag-ana ba? Alas 12 sa gabi, nanawag ba? May nangay tabang, ano na ba? Nang mata ning tulo, anak kong banay. Tumot sa balikin Masarap na siya nga. ako ba? Si mama siguro, di Tuman sa ubos ko mama. nagpainom noon. Kung kapag pinaghagok man siya, Pagulong sa ko marunay, dito. kung nga, naadjud, Dapat babae din ba, ako na may puro tabang. padulong. Ingon ako anak pa, Balay gud ang kung kurma nagwako, siguro na. Sige, jud ko Kaya gana. pagkatataon Ang ko anak niya dito kuhan. sa ilalong sa mga kahapon. Sa katong, babae man dyan siya. Babae na siya nga, gulang na. Kurma jud balay ba do? Lagi mo na lang sa Saan 60 ka imong plus. anak ko? Kaya magay ko nagkatingkay na Ano, nalabot. taka ayaw. Nalabot man punta. Mamas Ako na, kung karon lang, mukuan dyan ta. Pwede na to sa kanan. Ang ginari ako, dili ganun sa hindi sa mukha. Nahalang, react mo na. Wala siya siya. Kuan. Adi na po sa ubos mo nung kanila. Pinis na uli-ulian na gana na kay siyang taon ni katunggi. Kaya ni mo yang tiyan ba? Okay man ako to, no? Oo. Gana na pag concert daghan magurot man niya tong isa kaya ho. Kurma jud pulta akong pananaw. Kay di na ta man problema og kuan pagkaon. Ang pera jud ko niya. Di man tayo maghilak. Wala jud ko Sige, sir. karon lang nga utuhan Tuhan ako ako na siya. Inigiliw ka na ko niya sa Ikaw, kabisag ikaw pa siguro nagbunga. Ako kaya lang tagko, pero ako sakit. Kurma jud kay Sakit. puntahan. Ya dala nervous Yung man mga po na. gamot. Mau lagi. Dala. Tinuyawan niya eh. Nakadyo siya ko. No, Nabawat ko. Naadyo siya. Nabawat ko siya. Ito din nga Sa tumila Malibao, yung ting. ganito. Dito man tanang abi. Naadyo. Paguli na ako, naluya man ko. Yung kasi nagtanaw mo ka. Dalaan mo sa India yung kanto. Mamili man po na sila, dili man gutuan. Pero na kung nagtao, mamili. Good. Ang mga kahoy nga dagko dito iyang manggi ang putol. Ayun na, dito mga habak ko yung dito na gana. Ha? Bakit hindi gabak? Abak mo to tanyil mo to nga. Bakos. Bigay mo pagkabak sir. Bigay mo ba? Bakos mo niya. Kaya na yun, taon-taon na po na yun. Kami nagahimog ako dito. Expire na, Ako expire ay na igo. na. Ako igo Pero lang. na-renew man na itong kuan, katong Semana Santa. Ah, tablis Oh, na. Berni Santo gini siya, rinyo ni sa kinsa naghimo. Dito Ilan man ang kuwan, na mo siya. Ako na apil-apil manganay ko. Apil-apil man tahan yun. Apil na lang ta kay Sige, tungod natay gidala. Wala may problema. O, sige. Ano lang. Ano dito ka? Ora ba tayo tayo mo hatag pamiliti ato tawag rin. Tinatag na. Huwag mo kahatag ang biyahe. Sunod na lang tayo. Pero taro na layuan ng tiguang. Sabi ko nga mga akong balde hinoon. Naanod mo na akong balde irik. Ihatag mo na ako. Pwede mamalit ko dag usab. Halin na matag baka. Ila halin sa mong baboy? Nagbayar na ka. Tanan nun ta, 79,500. Nagbaldi. Ha? Nagbayar na kang mali. Silam di gulam. Kaya isang sana. Ano na kung nagkwato? Wala kang magbayar na. Isa ko siya sa ata. Asa-asa mo. Asa juga. Sige ra mo asa-asa. Napoy ko ano, adyan aikir. Oh, na po dago. Ano mo kung aikir na ay Nay asa, napoy pag-asa. napoy pag-asa. Oh. Napoy way ay. Kailangan nila kadlaw kuha. Ah, waboy buhat siguro ang kumpanya na no. Ay, ayo. So nang di pa utang ba wala ayo daw. Malay daw. Kita mo tangan na ay. Unsa na sir? Mo na na igo. Kahurot Wala, siya sakit ang hikap. Kahurot na gulog. Isa Tulog ka na sa siya. nga taho. No? Tulog Sakit siya. din na hikapon mo. Kay, Sakit to ko eh. Naglihok ka niya. Sakit. Di pa kita gana ko kun nagkatabingon sakit. Ako kung mo react ba first time yung bata mo react bro. Di siguro sa bata tulak ron mo. Kung saan ako ba, di siya yan. sakit eh. Sakit ko. Tulog siya. Ang ilang paguling, way klaro. Ano naman na. Nakukusun mo, nagbalay. Sa kato inuuling nga mangga, giuling na nila. Hmm. Yan, ano no, may klaro. 18 kasako. Kuan yan. Mapalit man me. May kaba, pag uno may kasako. Yes, manang manimo ang nagpalit. Kuha na ko, ambil ng akong halin imin, halin ng kong bibihan, bibisin ko 40. Ambil ng akong halin imin, kaya ipalit akong bugas. Kuha na ko.
Si Edgar ug si Teng, o si Edgar ug si Rene, na sila iturpo nga 700. Magkuala lang tani mag-uling. Kuha mo manang nimo. Ani, gibayaran na ni Manang, gibayaran ka. Kulang naman po sa utang ni Manang nimo dito utang sa kamanang nimo una utang sa Ay, ko. biyawan, hilotay, kabuhi na sa pagreklamo. Ako Bulbadi. ako kaluluoy kay si Manang nimo nakatakas Pasalamat ko, tanan ako nagagawa ang ko. nabilin 250 na lang. O ba, kabuhi na dito na. Kaya meron na. Ako. Pero hadlok din na, sir, ka nang nakay-kay-kay na. Kung mapataka na. Ang ilang utang na ako. Ako ang gigat pa to kung dulot ni Darilas mo dala na ko. Kato siya sir kay sakit kay iyang tiyan, hilot siya kay si purpot. Dibuto day ang appendix sir sa paghilot. Kato na dala na ko diya sa MCDC. To silingan ra pud ako dito. Ako ani. Hilot na ako. Wala pa. Wala pa. Di ka naman to siya na-operahan ditong dala na ko dere. Kay tura naman to siya kuan. Hilot siya dito kay ulpot to yung kabuhi sige to kay tiyan niya. Sige ba Ako manggo. 400 kape na lang. Ako pag milot ko, unsay mong kuwan, unsay mong reklamo nimo. Pero mag-guide na kung kamo tungkol sa tayo, hindi Kaya nga pa tayo. na kung pautang. Hiling mo kung Kung sa na di man yung unsa man na, kumapautang. nagpanasayo kaya kanara yung reklamo. Kung unsa man na siya, ako nito. Kansi kay ko. Apil ko na siya, Gawas mo kung dili mo mo. Isa biya na nga na, no? Magkamang. Nakabalo. Unsa man na sakitan eh. Iya kay isa. Ano dyan sa tabangi, Diyos, unsa na sakitan. Dato man niwing-wing. Ito yung appendix siya. Tungod atong Wala. paghilot. Operahan mo sila yung dayon kay makuan na. Eh, ang mga bitaw nang ang uban Utang nga, naman po na abot rin sa kape kay hapdos daw kayo. Kung manggod sa mga uban nga maghihilot, ang mga damay ang mga, aw, ang ko, di na may pilot, eh, wala ko. Makalagot na maluoy ta. Pero, Wagani Hindi pa hilot ni mamahilot, o dili. Hindi mo kundi manas diyan. Kinabuhi kay. ang sa likod, 50% ra magod na. Mura dito. So, at naman pa na siya. Pasan anang balaning lata. Pamuha ng sakbot pagpasan niya. Ako ng chat, yun nila. Para makakita mo yung balanse para di mo ganahan, di mo ganahan niya. Mugasto sa inyong kapag. Tulog na ano. Ayun, binihila. Sakti lang nin. Magkabayag po kay na ano ba Bigay na akong isang katulog. 20 daw kuno ka Sakit kalbasa. na. Kung bunga sa kalbasa daw, 20 na Sakit daw na, kuno. wala. Pero di pa ina man siya gihimag sir. Okay ra. Sakit. Isang unsa, manggod okay, wala ka na. Sapot no. Di man dyan ko mo react sa kuwan. Kay, Ang uy, kalbasa. okay, okay. Kung pag ganun na mapupo ang puso na Ikaw ang decision ko. Dili. Ano, bro. mauna Okay na tanan din. maapil kung Tamban mo pisit na. ninyo. Pero dili ko mo, ano, dili ko mo rekomenda. kay- Pagpamili-mili Kung balo ka, anak ko, pagpamili-mili Wala man ka ang nga siya, mangut, di ka orasyon, kautang sa ko din, ato mo. Okay man na siya. Ato ka mangutang sa gawas. Kato kung Nagbalik ni mo din anak ko sa magkamang ka. kuang Yang ang agaw imong sir tahan ng panggaan kalbasa. dito O, sa doon yun ako kanto nag-spray ng kalbasa para wala. pa doon kag diaw. Kung di pa namtoy at puso to. Nagbike sir nabanggaan siya o kuan Nmax ng motor. Yeah. Di na kuan ang Hindi motor. ka mangutang Ay ko dili siya nagbarok tali bangga siguro mo na sa ibitan na siguro siya ba o Nagkamang pa ang kuan ang kalbasa. ulo sir na Imo na parok. utahan. Yeah. Pating dugo ng Ikaw kablan rin clot nakakorta siya. sa kong area. Ang gi kuan nila Mani ko mangayo ninyo. Pero ang kabiyahe sa wala motor. wala dito bag siya. Okay. Di pa ina mo. Pero mo lagi bisamba og gitubag kung naunsa ang tao. ano. 100 ka. Ingon di kung anong kusog kay mong dagan sir kay siya dili man daw kusog ang dagan ang bata ba kay ana ang Ang mga dili klaro. oo wala siya kag asa siya pa dong Nagkwarta ng Sigsag akong daw area ang diha. dagan sa bata. Wa ka na puyo diya ba kana akong area, wa gyud na makwarta kay. Ako pa'y makwarta kasi kung palampas way income. Ya karon na untay income ipanaha naman niyo sa inyong kabuang. Apil ko ninyo kapusit mo ni mala mo. Tingin lang kung yaw yo lagi. Lugay na luoy ko na kunaw na. Likod ni taon si ana. Initan na painit na lang po kong tubig. Ako na po. Ako ting mo voice out ko pero makasulti ko, makagawas ang akong batasan ng nil at binita ng nil. Ako hindi. Wala ko magigil sa akong batasan kung katero, makasulti ko dili mo magtungod sa inyo. Ha? Itong kapiting. 3-in-1 pa. Hindi, dili gatas. Ami sa cellphone daw. Tawagan ako sa isay ba? Dili lang. Okay? Sakit na eh? Katunan ba po niyo ko kasi sakit po yung bukan? Sige lang di. Sige. Ayun naman. Ayun. What ang bangko?
Pero kung natulog. Ako dali na. Na, kuha nandong na. Tumbahan ang saging. Dituyo mo po, dituyo mo po. Lola, yung apapag mo. Si Kadyo, dituyo ka, dali. Oh, nana, ito ka na po pang. Ito ka lang bayo ha? Hindi kayo maturo ba ka shawarma? Wait lasod ba? Wait lasod ba? Na, ah! Sinto ka, mura ko, bawal biya na. Pulutan ka ako. Kaya di ko kaligod, kaya pag pagpagpagpag. Lagi ko, Kuya, bakit ito mo kay murag ako? Bubak. Bubak na Ano na. ko ganito? Ano mo dahil siya? Ano sa kamang? Karoon kasi na po yung ubo. Murag ako. Iloton dili dahil yung guys sige. Dahil kaya ko anak ko ilot dili. Dili ka sakit kay ka ilot to. Sakit kayo mo hilot. Ako kitang hilot-hilot ganina. Reklamo. Ayaw, baka pati sakitan. Di ko, grabe ka kapamislit. Sakit kayo. Chicks Tapos naman. yung ay, pura dali ko na ako ang upo. Oh, ya hayang ta hayang. Hayang. Nahinay kay ko naman ni kita og naman ni. ikaw ka daw. Di ka daw sige balay. Karon asa sakit tong dire kay tudlo? Na dire. Sige. Ito, sa bani.